Layas! Magbuwag na ta. Gikapoy na ko nimo. Anay mong style. Dugay kay mo uli. Di na ko nimo. Wa na kay lami. Mangita kog lami. Hala, nag-away na pud sila. Sige naman lang ni sila kaaway, oy. Nga naman gid ni sila. Kada adlaw naman lang ni sila laaway. Layas! Magbuwag na ta. Gikapoy na ko nimo dyan eh. Dugay kay ka mo uli. Pwede na dyan akong kapuya dyan eh. Magbuwag na ta. Wa na kay laming pagkatao. Hala, naunsa naman lang ni sila, oy. Kabawag pobre pa kayo. Sige naman lang ni sila kaaway. Kada adlaw lang. Walay adlaw na dili mag-away. Unsa naman ni sila, oy. Nga naman, nagtinarong mo ko sa itong kaminyoon. Nga nung di naman ka ako. O sabay akong batod. Nga naman, ani. Unsa man day akong, unsa may nakuwang nako. Nga ako namang gihatag ni mo tanan. Akong usa ka hotdog ug duha ka itlog. Unsa man yun. Nga nawa na mo ko'y lami. Aw sige. Kung kinsa akong babae nga masugatan daw sa dalan, maoy ako ipuli ni mo. Mao mo na imong gusto. Wa na day ko'y lami. Bahala ka. Sige. Di ka man lang nag-isip. Naabot naman ni sila sa layas-layas. Sa naman lang akong buhaton, ani? Ingana na din ng naipamilya, no? Ay, kadako na ko dili ko mang minyo, oy. Kibasin maparihas ko nilang mamagpapa. Sige lag-away-away nga, palayason na yun. Ah, bahala na lang na sila, oy. Maningkamot lang ko eskwela, oy. Padayon lang ko sa akong eskwela. Magtarong ko para maka-doktor ko, maka-course ko, nindot. Ikadako na ko. Ay! Magmadrid na lang dahi ko para dili ko kaasawa. Tuon ako silang mamagpapabi. Di ka man lang nag-isip. Bahala ni bayana. O kinsa gitong babae nga una na kong makit-an ron. Mo na to akong ipuli niya. Bahala na to siya. Uy, si Papa lagi na si Mama. Uy, di ba naingon to si Papa na ang una doon niyang makita na babae kay mao do iyang ipuli. Ni si Mama raman gyapon ang iyang nakitaan. Oy! Ato na ka duha. Hoy! Ako na ang una ni mo nakitaan. Dapat ako yung pilion. Ingon kay kinaunan nakitaan. Oy! Ikaduha lang. Oh my God. Ato lang ko sa kaduha. Ay!